Si Esberhel og si Bayramon nagkuyog na pud mga idol. Sa tan-aw nako murag nakawangan ni silang inom. Ato ni silang pangutan-on kung asa ni sila padung. Esmerel! Bayramon! Asa mo paingon? Dali mo diri. Bye! Malipayon kayo ang duha. Magkasinabot man gid ni sila. Kay sa tiki-tiki maoy ilang tirada. Sa man yung gidabay? Nagdagog shotgun ba kayo? Shotgun. Uy hala, kadelikado ba di ay ning tawhan na maldito man kay ni siya. Shotgun din ni iyang gidala-dala. Giputos ra niya og sinina para dili kay halata ba. Unya karon nagdadi ko siya pulutan mga idol. Ako tagpulutan ba? Asa may pulutan bay? Sabot mo ta nga maglingaw-lingaw ta. Mao gani. Wala mo kamadto sa mua. Natuog man kaya ikaw ko ni mo. Ah, di na masaril. Palit ang tiki-tiki, palitan na mo tiki-tiki. Asam daw palit. Hindi ko anbay. Ako ang gidado na lito. Kami duha ni palit tuba to nga galon. Tubadi ko nung ilang gibanatan mga idol. Tama yung tiki-tiki. Ang tindira wala kasabot unsa nang tiki-tiking mananapa. Wala baligyan kulapo dere. Wa may kulapo baligya dere bay. Di alam ko yung pagkulapo dere bay. Gaan ka pang kulapo. Nakaitindahan na ba yaw? Asa man? Dapit. Sos, talangan yan ang naigit yan. Sweeto kas tindahan sa Bayramos tiki-tiki mga idol. Unya kining kwarta na tong puting ni Hita. Ako na lang po ning idiga. Kalas ko nun bay. Giputos gini na ko og kuan bay. Gining Kalas intaw ni sa akong bilyaran. putos gini na mo og plastic. Ay okay ra ni mo. Kulapo bay. Tagpila man ning kulapo. Tag 50. Ara ka paigo pa. Maikaw ko mo po. Mga idol. Uy, ya. Oh, Ito ang problema. Way problema. Nga na ako yung trabaho, ya. Imong santaw to. Di okay ra man bay kay ning Akan ino na ning kubay. nag-inom mo tagpila man ang kulapo 55. Jumbo nga kulapo na lang akong gipapalit nila mga idol. Parang dili sila mabungol. Tiki ninyo duha. Ay mo ka blaka kay. Nagtudod pa sila kinsay mudawat nila. Ni aksyon pud taon og kaikog ba. Eh palit ninyo. Tiki-tiki. Unya karon ang iyang shotgun akong tan-awon. Kita ko na ko shotgun mo kuno na. Shotgun. Jure ba oy? Unsa om ni mo? Saray balaan ba? La. Uy, kuha ba? La. Naunsa ang iyang shotgun purti manghaita. Bigog shotgun. Law, standing by. Uy hala, sa kanding manglaw pa day kuno siya. Unya ang pang tiki-tiki dili kay kuno niya dawaton ba kay maikog siya. Ah, isberhel kay dili ni may kong isberhel. Palit ka ni ba? Ay palit na ning Salamat kay. unsa may ginom yung mabaw day? Tuba. Layo sa sakit pero dool sa Doon matayon. kabawa na si isberhel. Naunsa ang iyang tubag na naglahi na. Dool sa igit ug dool sa kamatayon ang usa.